Anyang laki din! Oy, Kardaw, ingka man gumatang iti suka. Ha? Ano? Sakpay mo ti ipaon mo na bambanok ang nagapo dyan bangkag. Jack nga raw mapanawan na tilutlutwak, tamaksag. Nili na ti ipaon mo. Lina, Apay anya, ingka man gumatang iti suka. ay nangitigatang ko. Umay mo alaan dito kusina. Darasam, tapno mangan tayawn. Lina! Saan ka nagpapukis? Kunak ayang agpapukis ka, dumagas ka laang matiti parlor ko. Apay ayan, aga papuraa. Ay hala, nan ano day tarupam? Ha? Apay ayan? Pimo daw kamat. Ay na, kunaklakit din dakas di bakam. Orek lang makigtuat. Agpiping matikulay day tapingping mo sika. Ha? Ay, pimintasa ka di? Anya nga din apply mo di tarupam? Secret! Ibagam maten tapno isuman mati o sarap. Awanan ti customer dito parlor, isong agtugawak matin, Katwa na, agina na kamat. Nagsasaruno dagiti pinukisa, ken minanicure ko itay. Sana bali ata adaw mati kwartam nga iyawid mo inton madamdama. Nakita ko ta nagsarita kayo itay kanilina. Anya ti nagsaritaan nyo? Apay, di mo nadlaw ti rupa na, pimo daw sika. Pimudaw ayamoy. Katuan, pimentas ni Lina. Agpiping to pa di pingping na. Damdamagak nga ron no niya ti usaron na itirupa na. Ngam di namot kayat nga ibaga. Lina, apay nga ilisim na ita sa nga kalungkong adinangdang. Nauma mo ito na, agsitsiday iti nabagungan. Dak pelaketang siday ti pinaguungan. Agkakatula ti rupak. Taapay. Jay, ay kapkabil ko dito rupak. Kontra na karo ti baguong. Ay, adula amin. Di mo pilitin, saan nakita agsiday iti binagungan. Anya ay nga men, ti kabkabil mo di tarupam. Tauray lalo mablabaga na kita pingping mo. Uy, ada good news ko kan ka, Mercy. Anya na ita? Nagapo ka na chismis di tarwar. Katamom, hay! Istorya pay sa akan to agkatakatawa dita. Ada umay nga artista into no fiesta tayo. Ha? Asinong artista? Ay, di ka gugwapuan nga artista. Ijay Miss Gay? Matuloy aya. Day tapay ti good news ko kan ka. Karamalak ka di kadagiti contestant? Apay asandak man lang nga pinakaamuan mo. Anya karaman ka nga ibagbagam? Ay na, nabayagin nga rapaap kung agbalin a beauty queen. Apay, nalipata mon, a 5 flat lang ti height mo, saan ka amabalin a makisali ti Miss Gay anya? Ay di ka man agsaw iti kasta? Nilina ati kasali. What? Katduatan tumat lang amang make-up kadag iti contestants. Saan ka di nakaragragsak dayta? Anya? Agprak-practice mo't amag na ni Lina, bakit? Sumali ka no iti Miss Gay. Adula amin dahil. Anya nga adula amin nga ibagpagam. Idi pa'y nga arapaap ko. Di makisali iti beauty contest. Ngam ita, taad na ti pageant na iti Miss Gay. Nili na ti mangtungpal iti arapaap ko iday. Mga pagkatamit. Kayso nga rin nagprak-practice tapno mga bak. Ay, anyan laki din. Oy, Mercy! Girl! Ha? Apay? Adag pa pukis. Ha? Ay, uwan gaya.
Apay kasla daw ti pampanunutan. Ay, nasakit lang tinakam ko niya. Anya ko matinakabasulakan ka, tagsakit tinakam mo kanya. Saan asika? Apay nga rod ngagsaksakit tinakam mo. Apay anilina tinalada a contestant. Ah, rumbang kumasi ka? Anya mo nilina nga eh. Sakang lang arudan at dapat kubkubo na. Nauyaw ka matgaya ma. Wen, napudaw yerupa na. Angam nagpatingga ti pudaw na. Nagpatinggaan na. Iti tingad na ah. Anya? Saan na bagay tagbali na misgay. Tadayo amas na pinpintasak ng iso. You know? Awan mo't lang yung tricycle alumabas. Mercy, si kamat gamit yung nakatakder di talikodak. Agur uray kamat ka di pagluganam. Wen, Long time no si Kumusta kan? mayat. Uy, amo? Dua kay kanu kini Rosa amang make-up kada kami a contestant. Ha? Pakpakawan. Ha? La, matinsamot aldaw mo ita. Talaga amadi. Iso asanak man nakasasarita. Ay, okay, sige. Pasensyakan Nakita ka ngamin nga agur uray mo't iti pagluganam. Mapanak mo't kami nag-practice dito auditorium. Kung namlan o napintas. Adan mo lang nagpatinggaan ti pudaw na. Ha? At ka di pagpagam? Awan! Parang kayo din na sumunga na tricycle, taglugang ka. Shoo! Mercy, sigapay lang diti parlor Tamapan ko man buyaan nga agrampa dagiti contestant. Tapno amok no kasanok ida make-upan. Yala ko man simsimrekan. Ay na, saan ka kadimot akasta, Mercy? Makikooperate ka kumamot ata at dakit nga ron papanak. Nagmalas. Tanakitak pa lang ni Lina iji pardaan itay. Apa ay ang amin anasakit tinakam mo kinilina. Awan mo ti amok abasol lakan ka. Nagloko mo tanda dya, Mercy. Agasam man ta, itis-tismis na kide na saan anapintas ni Lina. Sino ang Mercy na ta? Day aagpukpok si parlor a classmate na ide. Umapal siguro. Iso akas tatar aramida na. Ngam saan namot ko mga iwarwaras, ngayon istoryahan ka nagiti na tao. Boy ama, isugam ti pakaragsakan na. Kaya't dan sa ngamen nga isukumati contestant. Ngam kurang mat nga rod ti height na kan may sa nakaluklok mag. Anya nga iti may bagay ka niya make-up. San mo abagay ti simple lang nga make-up ta napintas kan? Dahito po daw ti Rupa kay si istoryahan ni Mercy ang nagpatingga. Kasano mapagpadahan dahito Ay na, saan ka madanagan? Takabaulan day ta ti make-up. Ay, agyaman na Kan, bayam ka dilaang dagiti si istoryahan ni Mercy kontra kan ka. Madlaw ko, katadaguran na kanyak si ka. Wan ta umapal. Ha? Apay ko mga umapal kanya. Kat, adayo ngamin anapimpintas ka ngam iso. Napintas mat na Mercy Nauyaw nga rod. Iso day ta ti madikan kwa na, naahapal unay. Bayam, agpatinggan tumot lang ti kinauyaw na. Ay katlas ka nga isa ganaam analaing de contest intun rabi. Hindi pa yan nakasagana ak tatang. Ay sa nabali no saan ka magabak? Saan mo una pang panunutin ang magabak ka anak ko? Talaga matasaan tatang. Tamas napintas na kiti kalaban ko. Ay no apay mo't ngamin. Asim mali ka pala ang itiday ta contest. Dahil ako man sigod a classmate mo ang Mercy si Mali. Tapno saan na kangawi uyawan, kan perpertin ka na gati ka aruba.
Ay na, makitam la ko mati panagrampa ni Lina. Nagmayat si ka, kasla model amag na. I don't care. Kunak nga rod kan kwa na, asimplen to lang ti make-up nga usaran kan kwa na. Tapno maiparang at talaga ti kinapintas na. Kahit kasano nga di po daw ti ropa na nagpatingga. Kat adamot make-up ah. Ropa nan sa laang mga minti na po daw. Saan ka man akasta? Rumbang kumamot a proud ka ah. Ta irepresenta ni Lina dahi ti lugar tayo. Ay, sa anak to asumurot nga make up. Asino nga ti kadwak no saan ka sumurot? Agkita ka ti sa bali akadwa. Sayang, saan mo amabuya dagiti agkakagwapong artista? Ay na, maturog aklangan. Sayang lang ti oras ken panawin ko. Naa, pagpatinggan aya mo ti kastang ugalim si Kamersi. Anya lakit din aya. Ay agring kan lakay. Ne, nakaturog ak matay. Saan mo anabuya? Ti ano? Nangabak ni Lina. Ha? Nalpasan aya. Nalpasan naturog ka mo diti auditorium. Ay, sayang. Nalpas gayam. Ni Lina tinangabak. Ay, ikas, agawin tayo nga rin. Atain tayo maturog. Saan mo man adamdamagan ang ibagbaga ko ni Lina tinangabak? Saan na-deserve? Apa na ko naman saan na deserve? Kat iso lang nga raw doon tinangabak. Di mo lang maaklon kat. Nabartek siguro da kiti judges, Muloong da. Ha? Kasta ti panunot mo? Nagado ti mas deserve ang mga abak. Apay nga isupay laang. Saan na mo tabagay ti agbalin na misgay? Ay ikatan kan sakit din. Nagalas talaga ti ugali mon. Anya? Sa bagay, ado ti agreklamo a customer. Saan ka no anasaya ti panang pokis mo katakwada? Ay nabangking di ulo-ulo da, Mabati ka magkadakwada. Saan na po no da ita? Dagiti pidpidik yoram, agsaksakit ka no ti sakada. Gaputasan mo unay, ngay ikatan, dagiti ingronda. Ay na, da sakit da ti gout. Isong agsakit ti saksakad da. Kaya napay nga itamlang nga imbaga da kita. Naurnong dagita reklamo kan ka, Mercy. Ha? Kan namin anok mo tan, nga naibagakan ka, say-saya atang ti trabahom. Anyat inaramid mo. Inyalang-alang mo laang. Ay, nagpatinggamatan, ti pasensyakan ka. Anya? Saan sabotan nga agtrab-trabaho ni Mercy di ta parlor? Ha? Apay ani bagam day tanana? Wan tarakitak nga min aglaklako laang itinatang iji palengke. Ha? Kasano kumaano pasamak tayo ita? Sapay awam mo nga ron ti gumatgatang itilako na. So naasiak, iso nga gimatakak. Ala, apay nga ta napasamak tayo takan kuha na nanang. Tsak mga ron amaw, mabainak mo't ngagsaludsod kan kwa na. Nagpatinggamot na ti panagtrabaho na di ta parlor. Umayak ko maagpapukis. Kalpasan ti panangabak mo, kas Miss Gay dito lugar tayo, umay ka nagpapokis dito parlor ko? Wen ni ko mamersi ti kahit ko magpukis kanyak. Ay, awanan ni Mercy. Awanan? Taping awanan? Inikat ko na. Umay ka ta siya klaang ti mang pokis kan ka. Hay, isumat lagayam ang nakita ni nanang ko di palengke. Ha? Tindera itan? Rumbang laang dayjay kan kwa na. Kasi matisigo da classmate ko. Apay kumakasyam, kat isunto ba ti manguyaw kan ka? Uray ata na nga bakakmat latta. Nagalas ti ugali na dayjay. Kunak ngamin kan ka, nga amin adakas abanag, at dapating gana. Ala, umay kan, tapukisan kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag,
dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay, unay kiti na ti bannog ko nagmala man nagtrabaho. Makabannog mo titi agmalang magtugtugawan niya, pare. Nasakit iti likod, pare. Nasakit pa ito ulo ko naman. Kapapanunot Narigrig at ti trabaho tayo amang opisina ngam lagi ti construction worker. Tamabannog ti panunot. Ala, ang kakiti ag-time outin, pare. Nakapag-time out kan? Itay-ipay Naglisto kan. Talaga makaawid ka na. At ang amin papanakpay, pare. Pare, makilugan ak malangin rin ka. Saan ka nagmotor itakat? Ay, kato na. Dahil talaga yan. O sige, inak-ag-time outan pare. Urahin na ka. Nene, pare. Apay ngay adito yung longkat din ang ipagnaam na tulugan mo. Nakarong amin ti traffic iti National Highway, pare. At asamsambutek. At dasamsamputam ko na. Inakagpamasahe, pare. Nasakit yung bagbagikat. Pagpamasahyang pare. Relax, pare. Ibagakking ka. Ano sa dino. Kinabot no na. Asidagta ni Jay. Pare, kasano ak nga rodo na makaawid. Ipakita king ka Jay may saan na latak nga ispa. Kalpasan na. Itulot ka ni Jay Balayo. Magsubliak mo't lang nga dagos. Dita ka ngagpampamasahe pare. Wen, pare. Nagmayat dita si ka. Makaparelax talaga. Kaslawan mo't customer na. Ay na. Ado dita unag, pare. Puro lalaki. Kaya't mo tagpamasahe, pare. Agpamasayak langan akin ni bakit ko. Libre pa'y pare. Maagasan na nga rod. Dahil tas nasakit asusop mo. Sa bagay, adu pa'y apanang kumbinsikan panang pilit kan kuha na sakbay amasahin nak pare. Next time ton pare. Next time ton ngagpamasayak dita. Sikat di makam mo, pare. Itulod ka pa yung nga rod. Iye palayo. Ayan na nga iti sweldom. Kaluklukat ko pa'y lang dito ritaw. Itay-taya mo dito dakulap mo. Katapusan ita. Iso nga ayan na ti sweldom. Saan kami pa nagsweldo? Medyo madilikano ti sweldo mi ita. Madili? Anyamot tanda ita akumpanya? Apay awanan ti kwartam. Awanan. Idi pa'y na minsan nga imbagakan ka nga awanan ti bagas kan pagbayad iti kuryente. Bakit? Pag inanaanak man pa'y? Saan mo pa'y anay nayunan ti stress ko? Ne, apay kun am si kalaang ti mais stress aya? Ah. Ay, nakarkaro ti stress ko dito'y balay. Tugawak man pa'y. Kasano ngay nga raw dagiti babayadanan? Ay, nagsakit lagi din ay ti likod ko. Uray na iti ulok, nagsakit. Sungbatam ti saludsod ko. Saan mo nga iyaw awan? Bakit? Masahin nakman kindi. Tapno mabang ararak man biit. Masaduta! Sige matan ani. No money, no honey! Kakasan. Kapi abigbigat. Unay mo daytan. Wan pare. Makaturo-turo ka nga ron. Hindi ka nakaturo giti rami. Gapu iti sakit ti sigat ko. Di nakmat kaya't ang masahin ni bakat ko. Money down pa'y ka no. Di naklatultuladan, pare. Nagmayat ti pan naturog ko si ka. Uray, kalbi-kalbitan nak ni bakit ka. Sana ka makariing. Nagmayat nga ron ti auram itang aldaw pare. Planchado pa'y deta polo ma. Sakti ng plansa, pare. Numayat ti mood mo. Mayat-mayat, dahil daw mo. Mabit man lang pare. Tanapay mga liti kapek. Kurang. Anay ko.
Unay ta nagsakit mo tanto sikat kung tumakdura, pare. Umay ka nga minagpamasahe jay may sa nalatak nga spa, pare. At the extra service da jay. Sir Mario, na-transfer ko niya report ngayon paramid mo kanyak. I-check mo lang nga ni file mo. I-share mo man lang ni Jay share drive. Tani, nagsakit sikat ko tumakdar. Ay, hala, agar ano ka, sir? Kumarkaro nga ron do'y sakit sikat ko. Ay, sayang. Awisin da ka pa'y kumaamapan agbarakal pa santi trabaho. Sana mabalin. Tatalaga na sakit sikat ko. Agpamasahe ka ngamin akin ni misis mo. Adda ka di Jay suldo tayo. Itime pa'y asar. Mabaling ka nga ag-withdraw iji ATM mo. Ayos na kasta. Mabalin na ko na masahin ni misis ko. Ha? Pera lang ang katapat? Nawat mo ka di Jay misis ko kang kaitay? Nakapag-grocery ak pa'y kidin Nagpartakan. Agbunto-bunto ka kidin kat igam ko ti ATM. Bakit? Masahin na ngarudan Agluto ak pa'y. Asikaswak pa'y dagiti ubeng. Nagado ti aramidak. Unay mo daytan. At dalang arudan kang ka Jay sweldo. Di nakpeket amasahin mo. Ay kat ingka agpamasahe ijeror Jak masango ko naktumat. Kinunam dayta Wan, manulaang mo ti bayadam? 300 mayatan. Mayat sa. Mayat. Ti mapan ni Jay heavenly tas ispa. Hello, pare. Ayan mo. Adak dito yung ispa, pare. Madamati. Ano ti madama? Umay ka kay dito yan. Urayan ka, pare. Day, singgib mo na nagpataray ti motor na ni Mario. Sa dino nga tati papanan na. Dinak mo tin impangag. Ayan na nga ta Jay agmasmasahe dito. Nagadumat asilid. Kasano nga ta nga ispada ito? Nagmayatan Jay angot na. Agat eucalyptus. Nagmayatan nga angotan. Kastigayam ti ispa ako nada. Good afternoon, sir. First time? Uwan, miss. Awagan naklatay ti Mayla. Aha. Ada Jay gayim ko dito ikat. Uwan, sir. Naibaga na kanyak asabatan ka ditoy. Madaman, sir. Ha? Madamate. Umay ka, sir. Siyak ni mang masahikan ka. Amok anasakit ay tasikat mo. Nagmayatay. Erko na talaga. Naglami. Talaga amayat ditoy, sir. Anya ti kayat mo a service? Up-up-ros? Regular massage? Jay subli-subyanan na kiti customer mi nga extra service kasta ka di? Extra service? Ay, mayat na ita na numano na ita. Ada discount na no pogi a customer. O sige sir, agidakan ka siya kung di makaamukan ka. O niya, pare. Mayat madlang. Uwan pare, nagmayat siga.
Apa nga tagkalkalim duusan kamutin? Ket aircon mo ti panagkonak pare. Inavil ko, di ko na ni Maylab. Ay, Mayla nga extra service, pare. Mayatan niya pare. Mayat di extra service da. Naikat nga ro dadakos ti sakit ti bagbagik, pare. Awanin tirit-tirito kak dito sikat ko. Anya ti makunam. Mayat madlaing nito ay. Agkaramayat, pare. At dapat discount ko naman. Ne. Kasano anaadan ka iti discount pare? Pogiak ka nung amin, pare. Isumate ko na di Maylab. Ay, ni Mayla, pare. Mario, nagapwam. Of course. Ije balay da kumparek. Apay akas ka na naman mantika. Mantika yamot da ita. Baby oil. Kan sa bali ti amot mo ah. Sinurot ko lang mo di imbagam kanyak ang mapanak agpamasahe. Kat, apay akas la agkakapsot ka. Oo, agkapsuta kaya mot. Kasla, nalobat ka mat, iti kasta unay. Oh, saan? Pimigsak tupay. Oh. Kat, nasakit pa'y lang, ti bagbagam ang nasakit kan ka? Oh, awanan na. Naimbaga na dagos siga. Extra service ko naman. Sir Mario, awanan tinasakit kan ka? Awanan na. Naglengmot na nagmasahe ni misis mo, sir. Amuna ya mo tagmasahe day jay. Ay, asino nga tinang masahe ngay kan ka? Ne, abay ko mga ibagakan ka. Katap lumapanak mo ang pamasahe ijay, sir. Abay, kaya't mo ti extra service. Ha? Extra service? Anya dayta, Sir Mario? Secret, abay ko mga ibagakan ka ngay. Sir, pirmaman nga ro dayto yan, tay submit kon. Ne, abay asyak tagpirma. Ni Sir mo nga Lloyd at agpirma dita. Absent ni Sir Lloyd. Nagkita kami lang ije espa idigalman. Ita, absentan. Saan ka no makabangon? Isumatin text na ije HR. Naparigat samat ije extra service. Welcome back, sir. Ijay ka disigot aselet. Wana, ije extra service ticket ko. Of course. Nagsubli ti Pogi a customer ko. Ada ka ti discount ka. Basta Pogi, sir. Ada talaga ti discount na. Ala, oh my God! Hello, pare. Pare, sana kasimbrek itangal daw. Wan nga ron. Apa asan ka kano ang makabangon? Gapo ka di dayta iti extra service. Ay, uwan pare. Napakaruan kan samot, pare. Uwan na, kasta talaga pare. Saan mo unay ngamin? Naman ni misis ko ti extra service nga naramidag kahit pare. Ay, pare! Ne. Apay nga ita, agnguraab ka matan, pare. Anya tinapasama kaya? Ituloy mo ti si istoryaham. Minalo-malo ng pare. Ngauraya lasaan ang nakabang bangon. Anya? Sus, makapanervyos ka mat. Ayan mo ita pare. Dito is pa, pare. Madama. Ay sus, agawit kan pare. Ang mga numamuan mo ni misis mo. Kit nasakit ti mamalmalo pare. Naut-ut, nasakit pare. Anya? Asos, nakatakder ni Mrs. ko, Jerry daw, anak kabanigas. Dakas sana talaga. Namuanan sa mata na mapapanak iya espa. Ay, Mario!
Anya dyan aramigan tita? Ah, Di ka pala umunag. Nakamunag lang ka mo titaan. Hoy, Mayo! Umunag ka na! Agarpisan! ayun kayam. Sus, mabasa akon. Makamuditan. Makamuditan. Numalmaluan nakmutain kat lisyak. Nyaki ding. Mangankan, inlasinan ka iti si Daem. Itaman ba nga idasaran nakitikanak? Bakit? Mangankan, tamasahyan ka intun madamdama. Ah, nay, espesyal ah. Wan, ta saan kan amapan agpamasahe ijerwar. Isupay abayadam. Idi pa'y kumaa. Aguray ka, ta ipapudot ko pa iti digo. Opo! Thank you, Lord. Kasto'y kumamot ka na yun. Bakit? O naglakit tinugong ungit ka itay nakabanligas kay Jerry daw. Apay ko mga gungotak, kat awan mo't basol mo kanyak. Mala, mangankan, Mario. Good morning, sir. Good morning. Anda ka din ni Sir Lloyd. Nasakit sa apay ti bagpagina, sir. Napakaruan samit. Kaasimat. Ay, sir. Nadamag mo ka din dyan ni Rita nga ispa dito lugar tayo. Ha? Ada ni Red da nga ispa. Wan, sir. Takasano? At da ka naman offer da nga extra service kalagi ti customer da. Kat bawal ti kasiyay. Nirid da ka no idirabi kat natiliw dagiti babae. Adagnagan iti mayla. May sakalagi natiliw. Iso ka iti busda. Anya? Natakamat mo ngamin kanyak di extra service, sir. Customer kamot ka di iti day nga ispa? Ha? Ay, saan? Malmalwan nagtupay ni misis ko. Anya lakit din. Pakpakawan, imapmapan dita extra service akakasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Awan ikas na ka mapan gumatang iti si Daan Lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asi kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anya nga rot di mapangkukatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija istor no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga ro din tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso na nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas deta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak man na jitirsinan niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Den May. Anya laki din. Maladitakan!
Adeng. Oh, kasla nalipatan niyo magtanang at gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo at talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat no si Daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si Daing kuma, Adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyos. Kan nakasandulaan. Oh, Manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, Adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kum asidaan, Adeng. Dagiti lang Manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka Manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang Manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngam tuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arudadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karniti sa baling aldaw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa baling nga store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta kaday, iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saong. Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri, ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni Nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork da jay akarag idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, diyan, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Antimamuna? Agam sa bagay, ang mga nurabi una yan, ni daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 da jay iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Iti kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapananagkatangan nga ay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atoyo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgan ti mapanasir-siripan. Anya? Kung mare, amumutin ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumot lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da karag. Makaraman da jay kunak tumat.
Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sikakin di mo panay. Sana mamuan. Paray, ina, pudno man ti pagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamay sa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay ayo nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, ti kinapintas na. Anya laki day. Nanay, umawawag ni bagag ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak, dito yan ti kumparay bakit? Abay aya? Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamsi ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia jisindraw. Barang ada makita. Ado, ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din. Sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga iti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakida iti tersina ni Yunais. Ibagaktulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay ta ayan ni Yunis, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja Yunis. Agpuno ka. Wan ko na. Ay, sikakin di mga bakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagang duto. Ngayon bang oras mo, ading balasang. Si kamat gaya manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan nagmadlatan. Anyat gatangam kunak. Ay, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, gumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta?
Mabitlaang, kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Tikunak, nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na, awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman tiyo may kumatang ito tayo. Bareng, mama. Hala, kitkita anak mo tlatan, manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungit ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si dain bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, agouyong kansan. Kaso no, di ka magsidsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo din. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May silang at istora mabalin na pagkatangan? Ha! Kunam kit de. Napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. Iso akay kayat mo timap-mapan ay titersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo laang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagbadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka? Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka ang pare din. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panagko na mga ison. Anya? Nagpigsama ti palang sipat ni pagad mo kay Dirabia. Nanggag ko nga ro daging kay Jabalay. Natitilingak pa siya. Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Aman makadanon to kidikin ni bagagaw na rikatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Agsirsirip, anyalakit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sabaw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha! Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa din. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Hanya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya? Bueno papagayam,
ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.